Nagpanic buying usab ang mga taga-dakbayan sa Talisay kaganiha. Taas ang linya sa mga mamalitay sa pipila ka mga grocery stores sa maong dakbayan. Silian Singkulan sa report. Bisan og udtong tutok na wa gihapon maundang ang linya sa mga mamalitay. Gani sa gawas sa usa ka dakong mall miabot na sa kilid nga parte sa building ang kataas sa linya. Susama usab ang sitwasyon sa laing mall. Ang ubang customer nang lingkod na lang sa daplin samtang ang uban nag-antos sa pagbarog ug paghuwat nga makasulod. Gawas sa mga tindahan, busy usab kaayo ang kadalanan sa mga bangko o mga pharmacy o laing mga establishmento, ubay-ubay sab ang mga naglinya. Itandi sa mga miaging adlaw nga mingaw ang dalan ug wala kayo'y tao, kaganihan ng gawas ang daghang mga sakyanan. Nagkasinati og traffic diri sa Talisay sukad pagkaganiang buntag, mga alas 6:30 antak na sa buntag hangtod karon nga mga orasa. Din namatikdan na mo nga nagawas ang daghan nga mga sakyanan, labi na gyud sa mga sakyanan nga naa karon na nagaparada palibot sa mga merkado, unya ang mga sakyanan nga naasad sa mga dagkong tindahan. Tungod niini, bugat ang dagan sa trapiko ilabi na sa mga mopadulong sa bagatang bahin sa Sugbo. Gani hangtod karon gikonfirmar ni City Toda Chief Joy Tumulak nga traffic paghihapon ang kadalanan sa syudad. Nga baga-bagasad ang volume sa atong mga sakyanan nga mopaingon ngadto sa south nga gikan sa syudad sa Sugbo. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.